Luto na yung mga kaldo, boss. Tilawan ta. Ya kung tilawan kung sa Kung sa Joey lami. Masabtan ba? abo. Dili lasa. Kung lasa ay dugang. Bonggas? Dugang. Sa lasa. Ha? Mga kaldo. Dabi. Manido ko. Kulang niya luya. Kulang sa luya. Dugang ay. Dugang ni. O paano makakuha ng luya na Grabe, mga kusinero, mag-asawa gin mga kusinero ba, kusinira. Kasi kuya nagbutang lumay. Tingnan mi ginero gid. Dugang tong siya. Ular ka gilumay. Para na ang katoliko nga tinuod, universal. Ayaw mo tuo, ang ingon mo nga makaluwas ang simbahan. Mana nagatudlo ko ninyo, kaya ang Espiritu may ang Diyos mo yun, ang nagkakal na sulti, di ba mo reflect ko, sama sa bitoon sa panakoy ni Kristo. Tama. Patay na ko sa kalibutan nun. Nakabalo na mo anak, nakasabot na mo tanan kay yun na nga kumapil o politiko, kumapil o tawanon, marala ko pangalan namin na si Biblikal man niya ito marala ko maganod-anod asa ang mga tao nga mo tuo o mo dapit na ko. Masama ni Kristo, ang gusto ko na ko, dapit na ko. Mga ginatuluan ko kamo kung ano na yung mga tao makikaway niyo mo na ang mga walay bili nga bato na makita mo dito sa kaaway. Para nga ang ako ang kinabuhi mo reflect diya sa inyo nga. Kung magbuhat kung dili maayo, nagpasabot na nga, ipatay ko ninyo. Kaya ako may matingsulti sa Espiritu. Kung ingon mo nga inyong problema sa tawhanon, gamay lang na kaysa ako karon. Ay tanawa karon ang ubang mga nasod. Tanawa karon mo pakanaog ang Dios, muso ko ang Dios. Mga linog, katalagman, makaya na sa mga tao. Dili. Di sa pastor, sa pare, santo pata, dili ka. Sila, dili mo makagunit nila. Minsan nagpatay ni Kristo. Muna gusto ka, ano na yung luhod sa mga kinulit sa mga patay. Kaya dili makasulti. Nga ako kay makasulti ko, dili sila gusto maminaw sa pulong sa Diyos. Kaya hadlok man silang, ayaw pagkukukukog, ayaw pamalikas, ayaw pagkukom, ayaw pagpataas, ayaw paglingkod sa lingkuran ng pinasulungan, ayaw ko gamitan ng mahimo mga langdon. Kaya gusto nilang gamito nila ang Diyos. Nga, nasuko na ang Diyos. Nga, kung na yung mga katalagman, kaya na to na, luoy kayo ang mga opisyal na to sa barangay. Luoy kayo, opisyal sa rason. Kaya dili na tamutuo. Gawas ka, bahala na to sila kung mangurakot sila. Ina ng dulubagon. Wala ko kamo gitudluan na ron paghukom. Kaya matag isa ka na to, adunay garbo. Adunay kahatong. Kaya gitudluan ko kamo, waan na ang unang salak mo ikaduhal. Biblikal na, nanas Biblia. Ang garbo ang katong. Kaya kung gusto ka, sikat ka sa kalibutan, ipaubos ka sa Diyos. Muna, ang nagpataas, ipaubos. Ang nagpaubos, ipataas. So, ulipon ta sa Diyos. Ako nagpaulipon ko niya. Tingnan sa anak, iatag ang imong kaugalingon nga rin ka na ko. Patay na ko sa kalibutan. Mga to sa una, giingnan ko buang, giingnan ko gitamay ko, pero sila ang nangabuang din nina ko, gipangayo, gipakaulawan ko din. Bisan ang ako nga kaliwat paulaw, wala ko nagsuko nina. Kung dili ako silang gimahal. Tungod sa kong pagpalila, gihatag na nako kung kaugalingon sa Diyos. Tungod ang alam nila kay mupatay ang Diyos. Bara ibara sa mga ingon sa akong pagpalik. Dili kalinaw ko di espada. Kay daghan ang nagagamit sa akong pangalan. Muna ang gusto ko na ako, tapi ka na ako. Ang dili gusto, masagdain na. Kaya ang Diyos, nakabalo na sa tanan. Kaya makanila. So, gusto man sila mamatay, kita karon patya inyong sala. Buhi ta, nag-anod-anod lang sa mga tao, nagahit ng mga ulo. Kaya muna ang gitudlo sa reliyon. Tinago sa reliyon, di ba? Tinago sa reliyon. Tama. Dito mo simba. Gusto man mo mamatay. Gusto man mo una malangit, mamatay pa mo. Kaya naama mo yung nagpabiling sala ng pagkapakakod, pagkahakog. Nga ang problema, kung ang inyong lawas dili makahulib sa inyong kasalanan, nai-imperno. Tama. Kung unsa ilang isulti na ako, bad ko, unsa pasadain na ha. Ay ang ako alang kadlukan kung ni-extend ang anyo naman ko sa Ginoo man ang mga espiritu, ang Diyos Amahan, igamit ko, wala ko nagamit sa pangalan ni Kristo. Siya ang nagamit na ako. Kay daghang nagamit sa pangalan ni Kristo, pero tanaw ang binuhatan. Mga pangipin ninyo ang mga sinultihan. Pero kung naa sila binuhatan, sundan lang sila ang namunuan. Mga nga, sa atong barangay, sa atong nasod, sa atong
atong lungsod kung dili na ta maglibak-libak pasagdain na to sila kay ang Diyos tanan nga lahi mo itudloan ko kamo nga mupatay sa inyong lawas kumbaga patay na mo sa pagka papalitas ko no Tama, kaya kung tama, ano good. sa ubos wala ta kabalo gamay raman ang nakabalo dito wala kabalo nga daghan ang mga tao nga naa sa ubos na atay ipanghatag wala nagpasabot nga hatag ta tuwas anang naman tay gipanghatag pod sa tao panghatag po sa tao nga kinasing-kasing nga dili sa ipasigarbo ihatag na to na sa tawanon pero ang importante ihatag na to atong kaugalingon nato sa Dios Amen. niya asa man si Kristo sa labing ubos Ubos. Labing ubos. wala sa dato wala sa langin Tama. na pagabot niya ko dito dili ko gusto kamo pa ang akong atimanon Tama. kamo ang magtiman sa tao kay si Kristo na sa labaw sa mga taong nagkinahanglan Amen. Amen. yeah. Ang purpose na to dito dili man ta politiko dili man ta dili ta tawhanon dili ta mapasigarbuon ang purpose na nakikiros sa espiritu naman na sa tungkol mutuo ako sa makita o di makita pero dili sila mutuo sa espiritu ang makita na gani silang gawali na wala gani binuhatan tuka pa sila dito nakasipsip wala ka nagkukom nila kasi kung sa nga reliyon welcome tanan tama universal ang Katoliko manan si Kristo ningon siya kasi manambal kasi laing walay balaod ang balaod ang nakasabala ang kasalanan. Amen. Amen. Salamat o ang kalinaw mag-uwan. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Okay? Yan. Mag-observe lang ako. Daghan mag-observe niyo dito. Dabaw sa tanan ng dito. Tama, good. Okay. Kung numukot lagi mo, ay sa hilasa. Okay mga igsoon, na-data diri na sa Maligaya Overview. Diri gi pagagiheld ato ang Christmas party nato no. Oh, dito to, picture ka dito. Diri ta magsahulog. Unsa naman yun? Taud-taud mga igsoon mag-Bible ta. Kung mabot na sa gidaganon, napamantay paabot gud mga bisita nato. Manay lang ganap karon mga igsoon. Picture sa sila samtang wala pa ta nagsugod. Napos yan, tibilin niyo. Kapo mo ganyang area diri may igsoon. Overview. Kasi yung Maligaya Overview. Dini na ba, dini na dapit sa Amilda. Asa ko pa na sa Matalam. Matalam North Cotabato. Grabing sinilpihay diri may igsoon. Hala, sinilpihay gyud. Yan basta-basta ni mga photographer diri. Ano itong mga kauban diri may igsoon. Bay-bay ta mga igsoon pero wala pa ganin na katambuhan tanan. Gamay lang ng uban. Wapo yung bangti. Dagan-dagan na ta mga igsoon no. Dagan na ta mag-usab o mag-ampo para sa kalibutan, ampo sa rindel sa Dios para may katungod-tang mangayo sa Ginoo kung magabuhat ta mga igsoon no. Para ma-extend pa ang kalibutan kay mamo na ito ang pangandoy o ang ma-extend pa ang kalibutan ay sa panahon karon mga igsoon no, grabe nagkatalagman. So, samtang buhay pa ta, atong gamitan natong lawas aron paghimaya sa Dios. Paghimaya but pasabot ato siyang sundo na to kung sa habang sinaya ni Kristo aron matawag kita nga tinuod nga mga anak ni Kristo o mga Kristohanon. Para lang mga igsoon, busy ka sila picture. Tama ka din. Ba sila ha? Atong model mga igsoon. Papa kayo. Napa dito ang mga kauban mga igsoon. Lalagyan na niya motor. Napa dito sa book. Para lang mga service nila.
ang ubano ng dinduyo na. Yang kuloes oh. Butasan nagikan nga. Gigang naman. Orang magikan ni nang guna. Inuntog no, igang mo lagi. Bu pasin sa. Ayaw kay kumpiyansa ko kau nyang hapon-hapon ani bugno na kay ni diri dapit. Hello guys. Guys. Atong isa ka vlogger oh, pero wala man pud niya siya nag video eh. Unya ba daw siya? Unya ba daw ni atong pogi nga vlogger? Sa inyo bangita dia. Ay, sa mo, hello. Basura ka lang gilid. Ah, good. Basura mo, tapon mo. Papang sakay. Papang sa papang. Sakay pa sila o mag-ina ba? Sweet kayo. Wala po pala area din namin son. Pero kulang lang sa develop pa pero abot ang panahon nga pang-gini siya. Human nila ang kuan diri. Siyang kul tito og siyang kul nole may so no. Kailan naman siguro mukhang kunuli kung bisa siya. Mana siyang gigamit sa palang espiritu sa kumaturan ng Exxon. Og mano saya maglain sa Exxon kay himamat po sa mga espiritu nga pabantay diri sa kalibutan. Para sa salag pangalan mga Exxon Manolito. Nauban gid silang duha. Ang ubos ano yung mga Exxon no? Pangpang na kayo. Pangpang kaya na direte. Oh, pila gud na ka lugar atong kita diri oh. Nadira makita gina siya tong Carmen, Napikit, Bisaya, Kabakan. Ang matalam nun di makita kay nara dito dito. Kabakan. Matalam na dito. Di makita diri. Dito nang speaker sa overview sa New Zealand kay makita dito. Kapom kay view dito ko. Askang overview hagod. View. Overview hagod kadyo. Okay, that's all for today mga Exxon. Update lang tamo niya no kung mag-Bible ta sugod. Kung masugod na tag-Bible. Okay, salamat. Bye-bye. Luto na yung mga kaldo boss. Tilawan tap. Ya kung tilawan kung unsa. Kung sa Joey lami. Masabtan ba? Abo. Dili lasa. Kung las ay dugang. Bonggas. Dugang. Say lasa. Ha? Mahong kaldo. Dabi. Manido ko. Kulang yan luya. Kulang sa luya. Dugang ay. Dugang ni. O pa na makakuha ng luya na eh. Mga kusinero, mag-asawa gin mga kusinero ba, kusinira. Kasi kuya na butang lumay. Puting lami ginero gid. Dugang tong siya. Ular ka gilumay. Ikawas na lang. Alang pa magkagloya di. Habol tagluto kaldo may so no kay mani ko dito lutoon kay yabo-yabo gini sa sakyanan mo gud. Butang ba din yung kan. Butangan pagpang palumay ba? Palumay. Pagpasumuod nga kon. Ano kan? Chicken pig or chicken cubes? Chicken pork. Chicken pork. Kana na lang hilunod do kana sa kabuko kana piso. Pwede po na oh. Kana lami kay na ba? Jesus. Kana pure pira. Bata na kay ba? Ano na ka? Wala ba liog? Liog. Bukil. Wow, tama na kailan na kayo. Pala to asa, kay panluto. Pabangsa daw kay apa? Busing maulo ba? Ito busing mga Exxon, no? Mga busing na to sa
Relax na kayo ba? Relax. Hindi na sila saging, ha? Lalo na kung sa muhor mahinog. Diretso ka pa ito ka? Hindi ba? Well, size ba eh? Tagdan mo sa namin mo ah. Basta malato po kakarugay kinao mo, no? Ma Broan ba? Ma? Ilang kilo dito? 53. Nya 53 nya kol. 53 nya. 48. Special mo din yung saging ko. Dito. Special na kan. Yung price presyo. Yung price presyo lagi. Diba price? Okay. Tinamiya na ni Ron kay daghan kaya nagluto.